Mga kapuso, para sa ato ang Spotlight Halloween Special karong adlaw, uban ni ako og atong siron ang kinabuhi sa usa ka embalsamador. Siya si Enrico Pineda, usa ka licensed embalmer sa Cagayan de Oro City. Sunod na sa sobra na pulo ka tuig. Sukad bata pa lang, napukaw na ang iyang panimuot sa kalibutan nga puno sa kahadlukan. Una niyang nahibaw-an ang kalibutan sa mga embalsamador o sa mga patay niadtong nag-edad pa siya og 6 anyos. Human nga ang ilang panimalay anaa sa susamang compound sa kung asa ginahatod ang mga patay para balsamaron. Kumagawas ko sa among balay na ni mga lungon. So, it's kind of weird, kind of scary, especially sa bata na 6 years old, nagapananaw Casper, gapananaw Shake, Rattle, and Roll, and other stuff. Paggawas niyo sa balay, either makita kag mga lungon, or mga porlon, or mga bahok-bahok sa bulak. Ang pangita nga funeral services nagsugod pa gikan sa iyang amahan, hantod na pasa na sa iya karon. Matud pa, dili kuno sayon ang iyang naagian para mahimong usa ka embalsamador. Labi pa nga mahimong usa ka doktor gyud ang iyang pangandoy kaniadto. Apan pinaagi na sab sa hagit sa iyang amahan nga mosunod sa ilang naandan, iya kining gisuwayan ug tuod palisuray gyud ang iyang pagsugod. What struck me the most when I first incise or nag-cut og panit sa kilid sa lawas. At first, eerie, ngilingig. Dili ko anad mag-cut or mag-incise og panit sa laing tao. Maski na sa ako, Oo. So, that moment, specific moment, nakain ko di na ako kaya. Apan wala siya nagpapildi sa kalisod o gitapos gyud ang pagtuon sa pag-imbalma sa usa ka tawo. Ug karon, sobra na pulo ka tuig na siya sa pagpanerbisyo ngadto sa mga patay. Ug sulod ni anang mga tuiga, ubay-ubay na sab ang iyang mga naagian nga maingon nato nga makatindog balahibo. Usa sa iyang mga kasinatian ang pagkadungog sa daw hilak sa usa ka hamtong nga babaye duol sa ilang kusina. Niadtong tungura, aduna kunoy bag-ong babaeng patay ang gihatod sa morgue nga biktima sa pagpang-hold up. Tungod sa makatindog balahibo nga hilak nga iyang gakadunggan, nangutana na siya sa mga tawo sa palibot. Naklaro gid na ako. Kusog kaayo sa kusina. Ada ni sila na wala man sir. Mga bata man din mga college pa. Wala di ay. So, pag-check na ko sa information sheet, ang babae lang na mga around 40 years old na present sa amuang funeral establishment kay katong namatay. So, nakakonclude ko na siya siguro gid ang naghilaka. Usasab sa mga kasinatian niya kaniadto ang misteryosong pagpakita sa gituwang espiritu sa bata nga nagdula-dula sulod sa morgue. Tungod saba kini, nadistorbo pa ang banay sa laing minatay nga anaa sab sa morgue. Inungdan nga ila kining gireklamo apan nasuta nga walay bata nga gadula. Pagsiliip nila sa morgue, ang bata nagdadula ug na siya'y ka-appear na kamot na lalaki. Wala kay naklaro ang lalaki pero naklaro lang bata. Pagkamandayan, nireklamo sila sa amua. Sa mong tao actually, nireklamo sila sa mong mga tao. Ano gipasulod ang bata. Pero pag tanaw namo dito sa sulod, may bata. Bata lang sa katong namatay sa dengue o katong tigulang na namatay died of old age. Inoon, sukad siyang pagkaembalsamador, wala gyud sab nahitabo kanila ang usa ka pagparamdam nga maingon nato nga agresibo o manakit na gayod sa mga buhi. Aduna sa bigayon nga mulihok kuno ang minatay sa ilang pagbalsama. Apan gawas ni ana, wala na'y grabe nga nahitabo. Sa kabahin ni Enrico, napamahal na sa iyaha ang kinabuhi sa pagkaembalsamador. Ug tinghimo og lungon, sanglit alang kaniya. Kinina ang nahimo niyang serbisyo ngadto sa buhi, ingon man sa patay. Naisa ka tao nag-ingon sa ako katong namatay iyahang bana. Ana siya sa ako ana. Gimahal niya ako
na murag walay katapusan. And every person na akong, almost every person na akong na-meet who lost a loved one, nagi-story. And ako, bata pa man ko, seeing them, witnessing their pain, at the same time witnessing their healing makes me feel like we should live life to the fullest. And so good adto nahigugma gid nako ako ang trabaho ug ang negosyo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.